Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Asa ta part? Sagasa. Tana. Kita mo dyan nag-ubang karong gabi una. Kurang buso na to ning atong mga kapakyasan. Shit nila. Sila rin magkamao. Maugid. Let's morning the night. Oo ba? Unsa man? Kaya pa nimo ang pagdawag motor? Kaya pa? Itong dili. Oo, sige. Bantay bitaw dili nimo kaya ha. Kaya lagi. Ano de? Mao lang. Oh, ni anata sa atong tagsa-tagsa ka motor. Pagit ako nga kaya nimo ang pagsakay sa imong motor. Hanggang Chris eh. Anong dili man? Niya, tanawa. Oh. Ups. Ah. Ugh. Aha. Okay. Sakay na sad ko. Oops. Sige. Unag larga. Kaya tanaw na kong ginaganan sa imong motorsiklo. Tingalig mag-ikis-ikis. Okay. Ang tanawa. Oh. Uy. Di ba bulot ay? Oh. Okay man ang ginaganan. Eh. Dili pa rin kayo siya tantong hubog. Sundan ako siya. Wala no. Di ba bulot siya maayo? Uy. Nakatulog naman ni silang duha. Si Miss Babes nakatog nga nagaunlan sa paa ni Franco. O si Franco usab, nakatulog usab nga nagasandig sa sopa. Unya ang iyang mga kamot. Nagagunit, nagasapnay sa ulo ni Miss Babes. Ay baya no, murag dili man kita makatuo. Ang agalon, dako kayo pagsalig siyang driver. Pagkakumpiyansa naman lang ni Miss Babes. Aw hinuon, tanaw po na ako nining Franco. Mura man og dili makabuak og palato. Mabasa lamang tingali ka ng iyaha og maligo. Maubo lamang og madagma. Uban pa ka ng tao, ay wa na oy. Gikulamos na kana si Miss Babes. Pero si Franco, tanaw na ko. Mura magnangingking ang kamot nga muhikap ni Miss Babes, oy. Hinoon, bintaha man gyud sab ka ng tao nga adunay kaikok ba? Og dili mapahimuslanon sa panahon. Pero, dili sabsahay maayo, oy. Nga dili nimo pagahimuslan ang higayon. Maglisod na kagpangita og higayon. Pero, ako nakasabot man kong Franco. Respeto lagi siya. Tungod kay yamang agalon si Miss Babes. Pero si Miss Babes, tungod sa iyang kakumpiyansa sa gugma, og hapit na lamang in taon mamatay, tungod sa iyang hinigugmang way batasan, mura na lang magbawod sa dagat, nga musugot na lamang, nga ihasmag ang iyang kaugalingon sa mga mahait og dagkong bato. Bahalag mapuskay ang iyang panagway. Asa ande? Sunod lang ako. Ayaw palapit pakusog, ay! Hadlo ka mamatay. Natural, ay! Bayot ka. Sunod. Isutoy yun, ay! Di ba bulot yun? Sundan ko lang. Ay, duka naman kaayo ko. Ay, matulog na lamang ko. Hapit na mag-alas. Hala, may sakyanan nga mihunong. Akong lilion.
patrol man ka nas barangay di ay. Mga tano di ay ka na nga nagrobeng. May noon, nga sa ato ta, misugyot ba oray? Misugot sila sa hangyo ni Miss Babes. Hatagan ako sila kape og ingon man snacks. Tingdok ka na raba karong orasa. Mga tanod, may gabi ka ninyo diha. May gabi sa niya. Ay, paabot usa ka mo ha, kay magtimpla kog kape para kaninyo. Paabot mo ha. Ayoy, ikog. Maikog ba oray? Paabot ako ninyo, magtimpla kog kape. Parisa na tog bod-bod pilet. Niapay budbod. Salamat na. Salamat, Inday. Ay, pa salamat, oy. Nakatuog na sila si Ma'am Babes. Oo. Natulog na yung taon. Aw, man. Wala yung nagsambay din nga motor. Ay, wa na may mibalik. May noon. Ay, lagi mo kumpiyansa nun. Kung doon na ganin mo'y makita, tawag na mo tano di kwartera. 273-6079. Ah, okay. Uy, hala? Tanod. May nagpaingon din Mga kauban, basin mauna na sila. Panginda mo. Oops. Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just Huwag kumpiyansa ha. Pasalibon mo. Dali. Hala, oy. Dali lang, Inday. Dali. Oo, Chip. Itong nga motor, duha ang sikanan. Anong motor, puros na helmet. Kitsam na sila. Oh, animal! Ay! Ginoo ko! Hala, hindi pa dagan na nila, sir. Naigo ka? Ako pang iya pa kong lawas. Ha? Huwag ba ko maigo? Pila mo kalawas imong nabit-bit ron? Sila Oo, gyud samaan. Sila gyud. Tawagan akong ang ubang presinto. Basta madagman pa sila. Kadyo. Day! Ay! So, tumutog na bati na ko. Dong Franco! Ay! Daoy! May nagmotor nga miabot ug sa dihang gipangutana ni Chief Bereng ang atong hipis. Tanod ba? Nagpabuto man noon silang armas. Oy, unya, misutoy, palayo. Kung mao, mga daotang tao to sila. Mao gayod. Di kita nga magkumpiyansa. Tingalig, ang gusto nila nga may kinabuhing makalas. Ug si Miss Babe ang tingali ilang tuyo. Katong si GC siya giutok ang tanan. Katong uyab ni Miss Babes, na mo'y nagtinguhas pagpatay niya. May untag makakuha tag saktong ebidensya. Bato ka niya. Unsa? Mao ni nahitabo ni Franco maning Inday? Ay, maogyos, Miss Babes. Napamaganing tanod sa gawas. Gawson ko sila. Ay, dali, una. Oy, panudlay, una. Kalkag kayong imong buhok. Salamat manang Inday. Salamat kayo ninyo, Chief. Okay na, Miss Babes. May regani ka nagrubing kami dili. Nasanta na mo ang daotang buhato na itong mga tawa na. Usbo na ko. Salamat gid kayo, Chief. Uset. Hindi untang gigo ang mga tanod aron mo tagam. Sir, wa lang. Amo lang gihulga lang na mo. Paghimo mong binagro. Aron lakip ang mga tanod, mahadlok na nga magrubing-rubing dito. Okay, sir, okay. Mao na komando ha. Sir. Siyempre kami dayon, sir. Tingalig, pamusilong niya, may. Way armas sa mga tanod eh. Wala sila tuguti nga makadagarmas. Sir, di lang may mo kumpiyansa. Sir, kay makada manggani mi nga. Way katungdanan. Sila pa ba? Unsa? Unsa, ma'am, sir? Ay, mubalik man dito. Mga bugo. Ayaw na mo pagpalik ka ron dito. Kaya labing siguro giatangan ka mo. Utak. Puyo mo diya. Puyo.
Ano mo paglakaw? Dirin lang mo. Bantay ko ninyo, ha? Kamatuog ko. Klaro? Sir, oh. Mabaso. Gusto na. Hindi na kong palabi. Ibo ko na si mong o. Kutong tanim binogod. Lipong na ko. Ayaw, pinayot. Hindi, lipong. Inom. Pugs. Pugson man ko ni mo eh. Okay. Toast. Gusto ko maligo. Gusto ko maligo. Maligo ka sa dagat. Oh, maligo ko. Okay, mga ligo ta. Maglumsan na ta. Ikaw mo ilumsan ako. Aron di na kamusanay. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.